Sa detalye sa atong mga balita, gipasakahan sa usa ka police officer ug practicing physician nga si Police Lieutenant Colonel Dr. Jason Conag Villamor ug mga kaso si Vice President Sara Duterte ug ang head sa Vice Presidential Security and Protection Group nga si Colonel Raymund Dante Lachica ug mga kaubanan. Gifile ang reklamo sa Quezon City Prosecutor's Office Miyerkules sa buntag, Nobyembre 27 sama sa direct assault, disobedience to authority o grave coercion sa revised penal code. Nadistino sa District Medical and Dental Unit sa Quezon Police District si Police Lieutenant Colonel Villamor. Ang kaso may kalabutan sa insidente sa House of Representatives Detention Center o Veterans Memorial Medical Center nunot sa pagbalhin ng Undersecretary Zulaika Lopez nga gikontempt sa House Committee on Good Government and Public Accountability ug pugsanong gibalhin St. Luke's Medical Center gamit ang private ambulance. Naghatag sab sa ilang testimonya sa kaso ang mga witness sa PNP. I-evaluate pa sa Quezon City Prosecutor's Office ang mga ebidensya aron matino kung ang kaso maduso ngadto sa korte. Wala pa mihatag og opisyal nga pahayag si Vice President Sara Duterte ug iyang kampo kabahin sa reklamo. Na yung mismong head po ng security po ni BP Sara ay tinulak yung pulis po natin. At hindi po ito ordinaryong pulis, siya po ay doktor. And he was precisely present there to assist at siguraduhin na ayan po, si Dr. Jason Villamor po, pulis po siya na naka-assign po sa QCPD. He was specifically instructed to assist po the patient. At dalhin po siya personally po doon sa Veterans Hospital. However, tinulak po siya ng mismong security po ni BP Sara, si Colonel Lachica, at we cannot let this pass.